Mayong buntag kaninyong tanan sa mga naminaw karon aniya sa mga tong mga balita. Ug mayong buntag sa inyo ang tanan diha. Ug unta na mo sa mayong panglawas ug layo sa mga sakit kay mao na importante sa karon. Mao ang atong lawas, mao atong kapital para makatrabaho tag adlaw-adlaw. Ug uban sa atong mga balita karon, adunay usa ka bagyo nga ingon sa pag-asa nga mosulod dire sa Pilipinas. O kini daw na gikusgon nga 1,000 kilowatts murag kuryente. Matag oras ang iyang daganon. Mas kusog kini. O ginaingon sa pag-asa nga magbantay daw ang mga Pilipino kay tibok Pilipinas iyang agion. Pero karon na nga mong nasayra na usab. Update pod sa pag-asa nga dili na daw taangay mabalaka. Kay ang bagyo nga gapadol sa Pilipinas. Apan ang Pilipinas nagapalayo sa bagyo. Ug mao lang kana ang mga importanteng balita gikan dire sa DYHP 5-8 sa inyong mga radyo. Bye-bye!